Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Today is sa atong daily vlog, okay? So nasa sa atong daily nga vlog sa pagadiuta kay na po itan-aon nga mga sa atong daily vlog today is May, pero ako hanyo nyo ha sa wala pa makasubscribe sa ako YouTube channel Aluna Tampos, palihog lang ko niyo og kanang subscribe unya tagay sa kog like sad ha. So karon May 13, 2020. So mga guys, karon ang ato ang previous dili ko mingon karong adlaw malas ko kay ang malas to mas misteryo. So karong adlaw gahapon ang sakay ra sa akong ang karong adlaw wa gitay sakay kay wata kasabot aning pertiging ligasas numero kay nga ako ang numero is ang nigawas man is 9, ang akong 942, ang nigawas is kuan man 952, yung ako sang 652 nahimo sang 652 nahimo sang 952 nga ako sang 5 ano ba to 512 lain po yung nigawas, ang nigawas 502 perte yung kuan ay ambot sa resulta. So dirita sa ato ang first 2 PM gawayo na akong suwat mga guys kay kuan naman sa ni siya kitining kuan ako previous man 9 PM. So perte yung paita ang 512 himong 502, ang 652 himo sang 952 perting kuana gyud ay Diyos ko Lord Panginoon kay ni butang patog 512 bugha ang saon man nga man gihatag pas Ginoo usad nga mabugha kinisang 228 ay ambot wa ko kasabot sa numero nganong naana. Ang 952 is code is 076. Ang code sa 501 is 796. Ang code sa 228 663. So mga guys, mao na to ang kuana code ha kana ha. Previous result nato 2 PM mao na siya ha. So screenshot sa katong patyon ato ning i-delete sa kaya tunta sa sit A taninyo palig sa ko taon yung hatag og like so kayo taon yung i-skip ang ako ang ads in taon ni maluoy mo kay susperte yung paita sa akong ako ang taon ako ang dirita sa sit A asa naman ito manong maninig kita samde dirita sa sit A palihog kog subscribe sa akong sa wala pa taon makasubscribe palihog taon kog subscribe ninyo ha di lang nato ikadalo ang pag-subscribe tapos arita sa sit A $513 saan pagkakuan na So mga guys, mao ni ako ang sit A ha. Mao ang sit A. Mao na sit A. Screenshot sa niyo, screenshot kaya itong panon. Gahapon, ang akong vlog gahapon, ang nigawas sa numero nigawas sa STL man siguro to, sa sit A. Na inigawas. Sit A sa akong
Sa ako ang vlog sa 11. 12 naman ron. Sa akong vlog sa 11 na dito. 10 di ay. Ari na sa ta sa sit B ha. So 3, 6. Ano 3, 6. 3, 7, 6. 0, 2, 6. 9, 2, 3. Og 2, 0, 9. O na sa diri ha. Arita diri sa atong sit. Ano ni? Hindi makita. Dito sa atong sit. Ano naman? Lisum ko kinaitaw mo ang sala. Good. Dito sa sit ita ha. Sit B na ha. Sit B. Ya. Nagluya jud ko mga guys. Tungod sa kakapoy sa akong trabaho. Bitaw ko ng adlaw. Bitaw. Nang lahi jud akong kuan gud na po akong tutunlan na paligapon ng gahi. Napaligapon ng gahi. Lahi itong gahi ha. 7, 2, 7, 6, og 1, 6, 0, 1, 6, 0, 9, 2, 7, og 9, 0, 1. Screenshot sa ninyo kay mahatag ko sa atong special draw. Akong palala ninyo, katubi taong vlog na ko nga na ay 911 o 811 ba to kuha ato ninyo. Basig mo gawas unya to. Unya ang 439 ayaw nyo kalimti. Mo na akong gipakuan nyo nga ayaw nyo kalimti ang 491 o 537. Nya ari na sa ato ang arita sa atong special old draw. Special old draw ha. Timan ini akong special old draw. Basig na mo bugha di ugma. Karamihan ra pa sa ako ang special old draw diha mo bugha baya. Diha mo gawas. Sa screenshot sa ninyo, screenshot. Nga ayaw kong nyo kalimtig kuan sa kanang likes 289 na 284 na 284. Ayun taon nyo kalimti taon nyo pag kuan yung taon ko pag likes. Ya subscribe sa taon kung naamang gani diha nga wapay naka-subscribe. Maluin taon mo spobring uyamot. Maintain 3 days ha. Karang akong maintain 3 days kina. So, unya, always rumble dyan mo ha. Always dyan na rumble. Kaya kung di mo rumble, unya mo gawas. Nampiling ta. Yung inguro ba ta dahin nga, always rumble dyan. May inguro ba tayo din, hastang sayang nga, yung pag-rumble. Lisod ba na magmahay, tas rumble mga guys. Mauna, always pray, target, rumble, jud ta. Rumble. Oh. Mauna ha. Unya, salamat kay sa inyong pagkuhan. Kisa itong wala para ka-subscribe. Subscribe na in taon mo, maluoy mo sa pobre. Unya, ay, mauta ko palala nyo nga po, 493 ay dyan yung kalimti. Kay Mother's Day na, 537, Mother's Day dyan na. Oh, ako isuwat diribi. Paalala. Paalala na naku ha. 493 537 043. Muna kung paalala ninyo. Paalala na ko ninyo na. Ha? I-appeal nyo na kung kuan para di mo makalimot. Kay Mother's Day na. Kani siya election. I-appeal nyo na ko ninyo para di mo kalimot. Sige ha. Nya dinhi nang takutob og daghang salamat nya tagain taw kunyog likes in town ha. Likes ba? Nya ang wala pa maka-like sa ako ang FB page pobre ako sama ninyo likes na intaw mo follow.
Nya kini akong number pagkuha gitaon mo kanang mga previous nako kuhaan nyo kay gawas gitaw na. Mao ni akong giingon nyo previous. Di gawas gani STL gani ha. Ang previous nako sa petsa 10 ug 11. Di gawas sa STL niya. Di nila takot og daghang salamat ninyo sa pagsubaybay sa akong vlog adlaw-adlaw og amping tayo permi og manghinaot ta nga i-bless ta ni Lord nya. Kanta grasya sa ato mga kadadlong pagpamili nato og number. Wa ta mag pakayo na to niya nga gayra na tong kamot nga itudlo dito sa number nga mo gawas, di ba? Nya salamat kanyo tanan ha, salamat buyer.